Ago, limbarok sa di pa tong padazog alig-ig ini mga pangutana ato sang isat out ni si Gilbert Clarabal diha sa New Zealand. Humbalikon sat out diha kay Gilbert Clarabal diha sa New Zealand. Ug sa tanan nga mga bisadya diha sa New Zealand nga mga OFW, sat out sa inyo tanan diha. Karon atong basahon ning pangutana ni kisa ni Raiden Baligwat. Ago, kinaduuan kaadyo sa kasing-kasing ning tawhanan ni. Sat out diha kay Kapitan Raiden Baligwat. Ato ning basahon ijang pangutana be. Kinakusgan ka Diyos panabo ning tawana. Atong basahon ijang pangutana be. Sano? Purbida. Dugay na ta nagkasilingan. Wa pa jud ko nimo madalikyatig timbaya. Aresoy be. Kurambusa ning ahong pangutana aron magmalinawon ta. Kinsa may naghingan og habal-habal anang motor nga namasahero. Soy, unsay sugilanon nga naglimin niana nganong habal-habal man nga magsakay raman unta wa man nagtakmag. Ngilad ba? Salamat daan soy. Go. Soy, nahibaw ko soy nga braytonon kadyo ka apan unsay diferensya nimo? Kuwang ang imuhang pagswila. Wa ka man naswito inay. History man ni siya. History ni siya. Kining imuhang pangutana. History ni sa habal-habal. Karon, parang mahibaw ka, paminaw, kay ni ay sugilanon. Kining habal-habal nga pong soy, nag-repair ni siya o nagtumbok ni siya sa mga mananap. Kay kung makighilawas ang mga mananap, aring likod, mao nang habal ang pong ana. Baka, kabaw, kanding, o bisag saan klaseng mananap. Basta ari kang likod, habal ang pong ana. Karon, manong nahiadto man ni siya sa motor. Gumikan kay unsa may imuhang mapansin sa motor. Halos naaarin tanan sa likod nanggi habal. Karon soy, og nahitabo pa nga og pagsakay anang motor nanggi inatubangay. Kuliray, ang habal-habal nga pong dugay ra sa likway. Og ang insaktong pong unta ana nga gigamit karon, kajat-kajat oy, minatay.